Magunsa ganay mo duha. Manag-igagaw. Gaon sa ang mag-agaw karong mga orasa. Na birthday. Di ko lamang siya moskuan. Diretso na lamang pag-istorya. Na birthday mi ni tita kay Basta ko day. matik na. Sakit Oh, ako matik na. tutulan. Sorry. Sinurya. Na birthday mi diri sa Tita Belen. Sa Tita Belen. Na imong lugar si Tita Belen. Ilang Sige, ka take Tita- 3. Birthday mi is ilang ka Tita Belen? Pila edad ni Tita Belen? 69. Sure ka. Basin. Tita Belen, kung makita ni mo belated happy birthday kay for sure late naman ni nga ma-upload. Okay. Pila na edad na to? 16. Imo? 15. O kaning mga idara, pwede tang mag-uyab-uyab. Dili pa. Dili pa. Pero na kay Kastorya. Kaniyan to. Wa man na dayon, so dili pa. Dili na lang kay naka-feel man ko usay lang yung pangbuhat na ako. Ano sa milang gibuhat nimo? Sakit kayo. Nga naman yun sa mga kanila. Atong nakoy una ka uyab. In a blue, nikalit ra siya nagigbulag na ako. Play rason. Di ba mo ni katoking stage? Di na mao. Ano mo siya kagani ha? Kati ang katoking stage. Na ikalaing katoking stage. Hindi na blue. Di ba mo ni istorya? Muna yung istorya, di ba? Di ba ayaw ko ex Di ba? stage. Masakit ako. Stage. O, Ex si- of katong stage. Istorya kay. Wala na ko tingog. Gigo. Sige, unsa man? Kasi pangutan na. Istorya to. Padayon ba? Padayon. Asa akong ex or katong stage? Tapang. Wala ko tingog. Aray ko. Katong stage kay para dili lala. Istorya. Duwara na kabuok. Istorya usa-usa. As kay ni. Ayun, tas ay shortcut ra. Ang una na kong ex kay nagbulag mi kay nangutanan ako ngano ko iyang gi-hide sa iyong friends sa Messenger. Ginsa mo pagka Ginsa nimo pagkaibalo nga gi-hide ka sa friends. Kaya man gihatag ang account nako. Mansay na feel day nimo kung i-hide ka. Ano de? Dili siya proud, di mo mga nan. Mo to'y reason nga nang nagbulag. Siya mo ang rason. Pero ako handa man tang ko tong ipaglaban. Ah, wait lang. Siya day nakigbulag nga gitaguan ka sa iyahang friends. Muna akong raso gitaguan mo tikas friends nako. So, bulag na ta. Basin mo na yung rason. Ikaw pa dapat mo ingon nga ako. Murag mo na ako mahimong rason nga nung ako'y makipagbulag. Siya na noon. Ambutan na niya eh. Ambot nimo. Ikaw nalibog ka na. Sorry guys. O, sa pa? Ikaduwa na ning libog na ako orang kanir take to me. Sige, kanang ka-talking stage. 3 months may nagka-talking stage din. Well, hapit na mo balik ang klase kay kuan man to semester break. Well, hapit na mo balik ang klase. Dito na siya ningon na na-miss pa daw niya ang guy sa Manila. So mo to naundang. Baguhay ra ng naundang ng ka-talking stage mo. Okay. Mapila man ang kabulan na nila eh. Kuan. O balo. Basta November. November minahuman. Then sa karon wala pa taga pangita, wala tay mga kasturya nga naay mga something mga na. Wala. Kaya nga naman. Mahadlok na ko. Unsay magikadlokan? Masakitan no. So, murag mabuang bay. Murag magbalik-balik sa imong mind kung unsa bay kulang nimo. Maong magunsa na lamang taron. Wala ra. MLs balay, jogging gamay, dayang mo to. Kaon ra sige. Ikaw, unsay advice nimo sa may gagaw? Dapat tarungog storya kay mabuang tanimog apil. Gilo mo eh.